Mayong adlaw mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Gipailawom na ni President Bongbong Marcos sa State of National Energy Emergency ang nasod. Sunod gini sa padayon nga pagtaas sa presyo sa lana tungod sa gyera sa Middle East. Sa wala pa magdeklara ang presidente, giinsister na sa palasyo nga wala pa gihapoy krisis bisan pa nga nagpadayon ang pagtaas sa presyo sa petrolyo. Sumala ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro, mao kini ang tambag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. Pero karon, naa na sa State of National Energy Emergency ang Pilipinas nga moabot tali ug usa ka tuig. Mao sa lamang kini ang atong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.